Hello mga kaibigan, andito ako ngayon sa aming bundok dito sa may tawag nito gubat at mayroon akong nakita mga kaibigan. Dito atong kuha ni mga kaibigan naman ni bayabas. Dako kayong bunga mga kaibigan oh. Do libre na prutas mga kaibigan. Mangita pa ta dato unahan kaibigan. Mga kaibigan, nandito ang akong alaga si May Mama. Hoy, hawagan. Alas! Ito talaga mga kaibigan kong isa na to. Mo, ang mga kukulit talaga. Meron pa ako dito isang kaibigan oh. Si Mingming. Dito sa bundok guys, hayahay kay dire kay kuan kayo, presko kayang hangin ba. Bisag kuan tara ang akong Mingming guys o niakyat sa lobby. Bisag asa ko guys, sunod-sunod yun na siya. Bisag asa ko punta. Sige lang siya, sunod. Ya guys, mo na amo agianan dia guys. O papunta dito sa lungsod guys, kana mamalit mig isda, mamalit mig buwad, anha mi dia agi. Kada Bernis. Kandi Bernis guys, pwede ka naman pumunta doon. Kasi na may kuan naman, uso naman karon ang motor di para sa una guys ba nga ang tabo talaga Bernis ra kasi maglakaw ra. Ato pa dong lungsod niya ang lungsod gikan dire sa mua kung imo nang lakton kuan na siya mga 2 ka oras usa ka maabot sa lungsod. Unya ang akong trabaho guys mao na ni siya magluto nya human manugway sa baka. Nasa una guys kay Manila man ko nagpuyo, dito man ko nagpuyo kuan ko dito 2005 ko sa Manila nya karon 2022 nabalik na pud ko diri og Cebu. Pero wa gyud nako makalimti ang akong salita guys, pero usahay minsan usahay masayop ko nga makapagsalita ko ng Tagalog kay kuan ko dito guys, pila ko katuig dito, mga nasa 20 years sa Manila, happy 20 years na. Yeah, pero ang akong kuan, ang akong sulti, di ko makalimot sa Bisaya, pero karong naan ako dire sa Bisaya, kuan siya guys, nang mura bitag malipat ko ba, makapagtagalog ko, kay mamaya akong naandan ko dito sa kuan god sa Manila. Yeah, dire guys, yahay kay dire kayo, mga bungtod dire guys, dato kay mga namuyo dire guys. Ano makayong kagdato guys kay tagsa og bungtod ang mga tao diri guys na truck guys na padung nga truck diri guys kana guys kay unsa kay karga na tan-aw na to guys na truck padung diri unsa kay karga na dako ra banin truck ka ay husto kay among karsada gud guys giayo na dako na ni siyang karsada guys, highway na ni siya, mo na ni siyang highway. Sa una guys, sambot lang, daan ra ginamong laktan guys, padung ato sa lungsod. Karon tingnan mo. Muna siya mga trabante na sila guys. Mga trabante na sila magtrabaho na sa karsada. Tanawa guys truck. Mana siya. Nandito sa bungtod guys, naitaw dito guys. Naitaw asan to na. Nangumpay po na guys. Na siya kanang maisan. Wala guys. Kini akong alaga guys. So bisan asa ko sunod na siya. Ay naapa guys, napay padung diri guys. Naraban niya sa luyo ang baka guys. Basig sungagon ko ito kuang ko sa ubos guys. Muurong ta gamay. Naay padung diri guys nagkusmo-kusmo ra baning baka sa akong luyo guys. Ito kuang ha bakilid ra baning maligid ko na. Yan na guys, buldos. Muna siya gitawag og buldos kay ayohon na among karsada. Buldos ba na bakho de. Tika lang guys, kay sungagon ko sa among baka guys, matakwang taon ko sa ubos guys. Ay, mana siya guys. Mana siya bakho. Magkabkab na siya sa yuta guys. Kaya yun ang among karsada di para inigpista ba. Kaya naamang good diri tourist spot guys. Wala pa lang ko kadto. Ubos ra sa mua guys, dool ra kaayo. Lisod mo kong karsada dito, lubak-lubak ba. Nya puro bato nya. Kuha na siya guys, kanang tawag busagak pools. Ang tubig bagikan sa bukid. Hawa lagi!
Alis. Asan yung takong baka guys? Nawa naman. Nasikog sulti diri. Nawa naman sa kong luyo. Guys, babay muna guys ha. Kay ang akong baka nawa. Ako sang pangitaon. Bye bye guys. Bye. See you mamaya. See you later. I love you.